ayan mga bay, bagong subscriber na to ni si shoutout kay Bay Jipoy. Wow! Okay kayo. Salamat pre. Sige pre, fights. Bye. Fight. Okay kayo. Grabe bay, nagsapon sa mga kauban bay. Mga gwapo kay mga motor bay, no? Kaya ligo, taga-tagbo na lang ako ay ligo. Mga kaluha ba? Shoutout kay Charles. Kay Sir John. Para ako mga sticker, oh. Tagduha mo. Yan. Shoutout kay Sir John. Shoutout kay Sir Charles. Yeah. So, maglaag doon sila. Nandun sila katagbo daw ron. Mga kuan siguro nilang katagbo, guro mga exclusive siguro ni kay ang mga suot, mga pang chicks man jud kay mga suot jud. pang chicks kay mga suot ba. Nakachublos ni Sir Roy. Ya? Oo. Wala ko itatong yan. Naka-chob din niya ha. Na may chob nga pang interior lagi pero mag-order lagi ta sa kuan. Hala luya na kay sa karaan yung sticker eh. Ilis din na niya eh. Buy pa kwadriyo. Ako na ikaw galingong mulang kata ni kay pailisdan na ako ni. Ari. Dito. Ilang kata na na. Be ako ilang kat be. Ikaw lang. Kay ako mismo mulang kat kay ilis nagbago. Gisag bago. Wala man guroy mo atras dai. Ah, wala. Naramang ang rider. Tama na imong giingon nagiilis nimo. Ah, huguta sa imong giilis nga bagoy. Pagkoy ko sa Got me tubangan kayo. lagi bay. Bilisan ng bago. Gatingog gyapon imong break pro ba? Ha? Ano gatingog gyapon ba? Wala. Mo lagi din gatingog. Oh, mo lagi na oh. Wag gihapon dahil ihagi ko ano. Wala pa ka nag-bracket sa imo ha? Wala may mo bracket sa kuha. Ihatingom bita kong adto to sa balay kay Hindi bracket. mga perminti ka trabaho mo ka. Dito nang like Domingo lagi. Domingo. Oh. Samo ko yung Domingo, na-ride sa kakalit. Abi, kaya tong abi, analaan di ka ginuha tong unit tong taga dito sinyo ba? Ano na to? Itong peso unit na to sinyo black o green. Black o green? Unsa nga sakyanan? Yan, naka-shifter yapon ba nang Ay, reader yapon. Reader G? Oo. naka-shifter o pula man ako ah. Shifter. Di man to kulay ha. Kailan man ako muha. Lagi bro. Oh. Lahi na nimo na ibot. Dili na mo na raw. Cut up. Dry. Layo ra kay mong gilangkat. Kanira di ay. Oh, ganara. Layo ra kay mong gi. Ah, nakahuli na siya bago. Gati taga make up lagi wala giligo motor ako. Ah. Ayos. Takbong pogi. Takbong pogi. Wow. Murag lisod na nilang katon kay gapo pagkapilit. Oh, ada na. Ano yun? Bagong mo na yung bagong logo sa motor ni Sir Jan. Oh. Mga kanyo grabe dagan na kay sticker oh. Puro vlogger na nabili na na eh. Tapos kagir ang napilit daw. Kani Kini ba? Oh, nawaya diri tanan no. si Biahero, si Digimoto, si Motorhill. Mga daghan Wala ko yan. sticker ani ni Motorilda. Daghan niya ho. Puno ako. Team Reader J, grabe naka-camel back na po siya. Parang niya. Lagi pa tinuwala ni. Yawa. Oh, 1.5. Dito yung niatos lang siya dito sa po. Muna yan naka... Oy, nasudlan na lagi nagtubig lagi. Lagi mo gana gid siya. Wala ra mo yapon. Mura ra kadugayan kana sino? Humol ulan ni kayo. No, wala na og mayo. Pag ulan ulan. Katako pasinguna nimo na kuno. Pero ano bitang napagdara Puno. pero kung Kabuna nimo. mulod ulan siya kana. Dere ni back switch. Datig mga ligit. Gusto na ko magtarog sa bato nga kusog ba pero dili. Kita. Lagi dili may nanay. Lagi kay butang. Serbato nga di makita. Yan mo di man. Kani lami panglangkat to no. O gani. Dili na may butang isa takilid. Dili ang isa ay takilid. Kung ihatag na ko akong gold pero dili ka magamit og yabi kamuton ra nimo. Ayan. Oh, dili na butang oh. Para dili na butang pero di makita.
Pati kayo kung gusto bangan na. Gusto bangan. Oo man. Gahawid. Ha? Di kay gahawid. Gahawid. Sa pag-bracket na ba eh. Pati kayo yung pagkabracket. Dili sa kuan Hmm. normal magilang gapaak ba sa disc brake ba? Kanang di na bitaw magtupong ang Dili kay- ang Lalo- kanang paak sa iyang kuan brake pad. Lalo kay katong sa RFI nga caliper ba? Dual man ay di ba? Ang Ah. sa RFI. Motong plano, tapos pabrakita lang din ako. Pwede to katay may Ari ilis. pa yung mga nang mo. Sa Ah, wala katong na 150 ba? Ako ang gilangkat bro eh. Kanina lang gid nabili no. Lang gipang kuan. Ko dai gikuanan kana hilis ba sa bagi-bagi idiri ba ako. Oo, ilis eh. Basta daw ako yan mo. Di ba? Ipan. Tipan nga ako na hilis na. Pero sure ko makailis si gagbagwa ni ba. Kailis si gagbagwa na kadugayan ba. Hilis. Awit yung likod. What's up mga bay? So karon mga bay, gamit na to is dual cam. Gamit na to ang atong front cam. Atong front cam nga ski cam. Kung wala pang gawin mo secondary cam. So nakita ninyo kung sa itong gamit na camera karon. So Hero 4 server.